A day in the life. So sa kabana nga nga sawag na sige nagdahom mga makalkawas kalisod. Live update na sa tadring dapita. Wow. Ibansen. Yo guys, man, bungkag, mabanti rin tag-eskwelahan sa custom number 2 no, kay mara mo pick up sa piso. Dayon, naamagod sila activity ba nga magpapusa bitaw sila piso for 21 days. So napusa naman niyang itlog dadto, nahimo na piso. So kuha na to, kay grabe yun niyang hangyo. Pero napod lagi bayad $2. Mo-update ra ko pag nana ang piso. Ha! Guys, nana ko giskwelahan guys din. Wala pa ko misulod kay nagpractice pa ko ba unsaon ako pagsulti ng unsaon pagkuha sa piso. Sa English na magkuha ko piso. Nana ko guys, so nana ko giskwelahan oh. So man ako ni pag-English na. Anaon siguro no nang hello, good morning. I'm here to pick up a check, baby. Update ra ko guys, pag nakuha na akong piso. Nakuha na akong piso guys. Dra, duha ka bug akong gikuha para tagsa sa silang magulang. Fried chicken kay nagdako. Joke lang, tinula lang, tinula. Kainom daw lang buta sa elementary ano katong magbulbot-hulbot kag piso ba. Itong magbulbot-hulbot bitaw ka rin ang premyo kay piso. Muli na ta kay daghan pa kay mig lakon guys kay moadto pa mig Murfreesboro kay para magkuha sa birth certificate sa custom number 3. Dayon mangumpra pa mi para mangandam pa mi para camping ugma. Bye, update ra ko. Chill lang sa mudra ha. Sa moto gikan mig more ni hapit na lang pumigpalit og feeds ug mga kananan sa manok karon nagkadako lami kayong unod sa fried chicken ba. Drink water, guys. Daddy, every day. Ay happy. Yes, Daddy, every day they're poked over here, and they always. Daddy, I cover like a toothpaste. This toothpaste, so they do not stuck the nose or the mouth. Ay happy. Yes. Mommy, I was. Sumoto pagkalasay sa hapon niya, bante na po may football practice sa custom number 1 no. Bili ng bibi, kinapaman akong amo, nag-duty sa akong amo na magkagidlay na po tagdala-dala sa custom number 3. Tapos, region ako na po, nag-duty balik akong amo, panabangi. Kutob sa mahimo, gi-encourage region na mo ni sila nga modula og sports no. Kay dili mi ganahan nga mapariha sa amahan nga wa gay sports gikihiligan. Mo nang karon gamayng lihok, sakit ng likod ug tuhod, panabangi. Bro, kailangan man siguro kay overhaul yets. Yapit may Kroger guys, may mamalit yung kinahanglanon para sa camping, ugma, og mga ingredients kay mag-Korean night lagi daw, ingon akong amo. Update ko bay. Daghan kayo mga plano nga mga lingaw mi mintras wa pa kabalik akong amo duty no. Mo nang mag-camping Korean night kunuhay mi sa balay. Mo nang bisag unsa na lang gyud ang amo mahuna-huna ani para masulit ng bakasyon sa akong amo. Ug nganong kada banding ninyo na magihamal yets? Dili pwede banding lang way hamal? Dili pwede na, imagine ako no kitang Pilipino magbanding nya walay hamal. Unsa magtinutukay ra og maglutok atong mga mata? Kabalo na biya ka basta Pinoy food is our love language. Zabanga naman siguro ka. Aw dapat pang prisuhon ng mga banding nga walay hamal panabangi. Guys, lahi atong putahe ron. Mag-Koreano sa daron, mag-Koreano. Bali ang atong lutoon karon kay kimchi jjigae. Jjigae. Bali natay mushroom, tofu, bacon, natay subak, syempre kimchi, dayon onion o garlic. Ay, dili niyo siya kalimtan. Yung mga man espesyal, ang samjang. Patangin ninyo. Dayon kung gusto kag halang-halang pa, imo dungagan ani kanang pang kimchi ba? Para mo halang yun siya. Dayon siyempre, sugar. Unya mangayon na lang kog daan og dispensa sa mga viewers nato dira no. Murag medyo wa gyud masintro ato mga subject diring dapita kay ang akong na-hire nga videographer kay namakag sa iyang resume. Laliman kag iyang gibutang 25 years of experience unya 13 years old pang aplikante. Dayon siyempre murag medyo katuhuan man gud ang resume mo nang gi-hire na lang pud nako. So mo na ni ang resulta nasa kilid ang kalaha. Unya dili punta ka reklamo kay kusgan man kay baker. Basi unya ako'y maputbol aning kalakiyaw mag-voice out aning style panabangi. Mo na giingon nga hilang nga lang yun ka sa tago yets. Nakatilaw na ba mo og kimchi soup? Nainganyo migluto ani katong nakalaang mig urbana ag nangaon may Korean restaurant unya kay murag lami man ilang soup maong gagaya-gaya putumaya na lang pud me. Tuara na purma ra pud biya mura ra pud og tro. Mahimo na jud kag upa na yets. Tilawan na yun. Dili na nato dugayon nato ng hukadon para ang bitok sa tiyan matagbawan. Sumoto sa wala na ilangan akong gipaspasan kay katukubo na kay intawon si Yeyes nga dakog kaon. Gitis drive na lapod nako pero hinaot dili manakit akong tangkogo. Sumo na ni kaog maneo ng kagataron dili mabugat. Wa na kirig-kirig paksit bilbil na sad. Kamay biya mo dalag hamal sa tabag ha. Gihurot man dayon ang isa ka platito nya mukhaon para ba nagsikan round panabangi. Napay pinaturn around sa mga kamot, iturn around manuna ako na imong lihog ron na maoray imo galaway na biya kay ko dire. Ayaw na sigma madra, countdown na. 1, 2, 3. KALAMEEHH!
Musayaw na unta ko niya kay gatis drive pa man ang amo mong hulat-hulat na sa tagamay. Mag-story times ako, wawa kabalog mga unsa na ng orasa, gabidyo-bidyo ko kakuha. Kay gisapon ko sa akong kagalingon bet, gasit up kong camera din nga nangaon me din, pag imaniman, huma na mighamal, wa man din ako napindot ang record para bagay. Mo na igingon nga danghag kang bayuta ka. Ribansin na guys, ribansin. Ribansin. Mo nang nihaman na lang po kong balik para lang magbidyo-bidyo. Na, mangambot na lang ko nimo bayuta ka, may pagilabay to nimo treadmill nimo. Okay ra na kay nakarealize ra man pud ko nga naman day kasabihan nga kaon aron mabuang kusgan. Dayon ayo lang pud ko ninyo i-judge kay naman pud tay giingon nga don't judge the book by each other. Dayon na pa 8 months ayaw magbagong tuig so na pa tay chance mag-diet pero og dili man gali matuman next year na lang pud ta magsaad inagka New Year, okay? Pag bag-o na yung taon ayo sig padala na imong kabusawan bayuta ka. So mao no mo na niyang live update sa usa ka ba nga busawan sa Jumerica basta kay ampo gamping out.